Maayong gabi kayong tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Sa gihapon kami Ginoo maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nining taknaa Ginoo naghangyo kami kanimo nga maghatag ka og pagtagad niini nga programa ug usab kini nga estasyon nga imong panalanginan Ginoo nga mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa mga puloy-anan ug sa nagkalainlaing dapit sa kalibutan. Diin Ginoong Dios ang mga tawo nga nagapaminaw kalamdagan pinagi sa Espiritu Santo ang ilang mga panghunahuna nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug unya o Dios sila imong kabigon nga makaduol sa pagpangalagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa amo nga mga pagampo kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluwas. Amen. Okay mga higala sa makausap pa, welcome din sa itong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon amo nga ikatunol gipabati sa inyo ang usa ka malipayon o mainiton nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong nandan sa dili patamo adto sa unahan ato usa ning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, maayong gabi sa inyo dinhi sa istasyon. Kami ang inyong suki nga tigpaminaw sulod sa dugay ng panahon. Ang amo ragyod nga masulti maong kini nga programa naghatag gyud namo og dako nga kasayuran mahitungod diha sa Ginoo. May panahon nga kami matingala nga ingon ba di ay niya na kay ang some text missing man kay ang okay napatay basahon okay mayong hapon kaninyo sir mo greet me og happy birthday sa amo nga pag-umangkon si Ruli happy birthday. Hope nga okay ra ka sa imong birthday karong o maabot nga Merkulis pohon. Okay bali unsa na ugma o karon ba ni no? Merkulis o karon kay mga bahaw mo guning ubang mga text. Salamat sa pagbasa sir. Ang nag-text si Dayan Sarsaliho. Okay, dagang salamat Sister Dayan. Well, nepatay basahon okay na maayong udto diha kaninyo sir pangutana man so dili lang usa ta anani kinaamay pangutana ng atong gipasidan nga tubagon pero sagdang kay makuha ra magid nimo text ra man mi og kani pangutana tubagon na pwede ba sir nga makatawag mi sa inyo og okay lang okay o okay ra man na
pwede raman mo tawag, ayaw lang og iatol gyud dinhi sa ato nga oras sa pag-broadcast, no? Ang kanang basta di lang mag-broadcast, pwede ra mo makatawag sa atoa, wa nay problema. Basta kuan lang kanana ang dili lang ta mag-broadcast kay sa ingon ni Aner maputol man ang ato ang pagsulti dire sa kahanginan og manawag mo. Unya daghan ang naminaw, unya naputol ang ato nga naputol ang atong pagsulti tungod sa tawag, mauna nga anha na lang mo tawag og mahuman before or after sa ato nga programa. Nya malipay may nga kanini ang ingon ni ana nga mga sitwasyon, labi na sa panahon sa inyohang pagtawag, nagpakisayod mo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Last text nga ako nga basahon, Kuya John, maayong hapon kaninyo. Si Papa, si Mama, o si Ate Nina, kanunay gid nga maghisgot sa inyo, labi na og mga una, kanunay mong mahisgutan, labi na dinhi sa inyohang programa. Salamat kayo, Kuya. Okay, salamat po, no? Nga may mga panahon gid ay nga maabot po sa inyong mga paghisgot-hisgot ang kami mahisgutan labi na sa atong programa. So salamat kayo ni ana. Okay, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, ato sa tan-aw ni ang atong monitor aron ta kahibaw kung diining dapita nga mga nasura o lugara sa kalibutan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Isaw, pwede ba matanaw ni mo dinha aron ta mahibalo kung diin dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers? Okay, salamat Brother John, og may gabi kaniyong tanan mga kaigsunan og mga kaigalaan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan, Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato ng live broadcast, doon na tayo na-receive ng mga nagkalain-lain ng mensahe gikan sa nagkalain-lain nato ng mga viewers. Niya si Brother Ronald Condrion watching from Dawis Maya dan Bantayan, yung sa maayong gabi kay Isaw og Uncle June. Maayong gabi din na ron. Salamat sa pag-view. Lipay kami nga usa ka sa atong mga viewers karong gabi na. Niyasab si Brother Philip Len Borniola dihito watching from Cebu City. Mayong hapon diha sa inyo. Isaw dihito og Gyo Alexander John dihito Junior, nagtan-aw mi karon ni Gister dihito sa inyong programa. Okay, salamat kayo dong sa inyong panood. Kumusta niya? Amping mo din ha? God bless ninyo. Niapod si Brother Siloy Deltam, mayong gabi mga brother, og mayong gabi sab sa tanang nag-live og naminaw karon. God bless ka natong tanan. Niasab si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, mayong gabi usab mga kaigsunan, mayon sab kaninyo Brother John, Brother Isaw og sa tanan nga naminaw karon. God bless. May gabi ni mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Kanya salamat sa pag-view. Niyasab si Sister Sheila Lumacad Rodriguez watching from Danbantayan, mayong gabi kay John and Brother Isaw. God bless. Okay, salamat sa pag-view. Dahil siya, niya, kumusta mo diha? Niya, uban sa imuhang the only husband or the only daughter, no? Ang Ginoo magapanalangin sa inyong tanan diha. Niyasab si Brother Joseph Kimno watching from Dakit Bugo, mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isaw sa tanan nga naminaw og sa gabiyo karon sa live. Salamat sa pagbasa Brother Isaw and God bless sa tanan. Niyasab si Sister Jofel Berniula dihito Miralles watching from Lanao Danbantayan. Okay ma'am, maayong gabi. Salamat sa pag-view niya. Kumusta mong tanan diha sa Lanao? Kumusta Sir James Ray, no? Kamusta na diha ron among pasalamatan mo nga nag-view din sa ato nga programa. Ang iyang mensahe mayong gabi ninyo anha Yo John o Bro Isaw dito watching from Lanao. God bless. Diniasab sa ato nga Pikas Monitor ato sab nakita nakig-uban kanato si Brother Jason Punay watching from Lanao Danbantayan. Niapod si Sister Roslyn Mainit, Sister Tris Jamin Jamie, Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Sister Aida Tirana, Brother Gino Arcabal, Sister Vita, Sister Imelda Boracho watching from
Antipolo Medellin, niapod si Brother Henry Roxan, niapod si Sister Sheila Lumacad Rodriguez. So sa pagkakaroon mga kaigsunan og makiglan mao pa ning atong nakita nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa. Din alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon na kay balik diha kanimo, Brother John. Okay, rin salamat, Brother Isa. Okay, mga higala, adto ta sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? Ni kuan sa pangutana ni Amado Dulay. Brother Amado, daghang salamat sa imuhang pangutana diri, Brother Amado Dulay. No? Tani basahon Brajon og sa mga kauban sa stasyon og sa mga naminaw niini nga programa. Naglibog gyud ko sa inyong pagtuo. Dili gyud mo magkayusa sa inyo pagtuo kay sama pananglit dinhi sa Pinas, Sabado unya sa Amerika. Biyernes pa. Please kindly explain, sir. Si Amado Dulay ni. Okay, daghang kayong salamat ha, Brother Amado Dulay. Akong balikan ni para maklarify ang sa kadaghanan. Brajon og sa mga kaubanan sa stasyon og sa mga naminaw ni ining nga programa, naglibog gyud ko sa inyong pagtuo. Dili gyud mo magkahiusa sa inyo pagtuo kay sama pananglit dinhi sa Pinas, Sabado unya sa Amerika, Biyernes pa. Please kindly explain, sir. Si Amado Dulay ni. Okay, daghang kay salamat, Brother Amado Dulay. Usa sa mga dapat nimo nga kanibang imong giingon nga naglibog gyud ka sa among pagtuo. Ayaw na lang kalibog ni ana bahin sa among pagtuo kay kami dire wa man gyud pud mi malibog sa among pagtuo. Mao na nga ayaw na lang og hasula pa kay diha man na magsukad ang imong kalibog kung mahasol na ang imong hunahuna sa paghunahuna sa mga butang nga dili pa nimo kayang masabtan o kayang tugkaron karong panahona. Usbon ko ayaw na lang og kalibog sa among pagtuo kay kami sa among pagtuo wala gyud mi malibog. No? Wa gyud mi malibog. Tin-aw ang among panghunahuna, tin-aw ang among pagtuo, unya nagkinabuhi mi nga malipayon sa among pagtuo uban sa pagpangalagad sa Ginoo. Karon kaning imong naproblemahan ba nalibugan nga kami dili gyud mahitabo nga magkahiusa mi sa among pagtuo o pagpangalagad kay pananglitan dinhi sa Pinas o kon sa Pilipinas sa Baduna unya didto sa Amerika Biyernes pa. Mula gina nga dili magkahiusa. Unang-una, Brother Amado Dulay, angay nimong mahibaluan ha, nga ning kalibutan, ibabaw sa kalibutan, adunay daghang mga tao nga nagkinabuhi, nga ang ilahang pagkinabuhi, ilang gisigo o gibase sa ila lamang kaugalingon nga panglantaw. Ug unya, diha sa pagpangalagad sa Ginoo, naamampod sila'y pagtuo, naapod sila'y pagpangalagad sa Ginoo, pero gibase rapod sa ilang kaugalingong pagtuo nga ang ilang pagtuo ni sangko ngadto na hinuon sa pagtuo-tuo. Nganuman, tungod kay ang kabubuton sa Dios ilang gisupak ug unya ang kabubuton sa tao maoy gisunod. Mauna nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, sumala kung imong basahon sa gihisgutan ni Kristo sa Mateo Kapitulo 15 versikulo 3 matud pa ni Hesus, ug kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa mga gikabilin-bilin nga mga kalagdaan nga iya sa mga tao. Sa panahon ni Kristo, diha nadaan ang mga tao nga naglapas, nagsupak sa kasuguan sa Dios. Mausab ni ang mahitabo sa ato nga kapanahunan karon. Naa gihapon ang pagsupak may tungod sa kasuguan sa Dios. Maong si Kristo nangutana, nganong inyo mapud nga lapason ang kasuguan sa Dios aron lang pagtuman sa mga gikabilin-biling makalagdaan nga iya lamang sa mga tao.
Karon sa gipamulong ni Kristo sumala sa Mateo 22:29 nagingon, ug kanila mitubag si Jesus nga nagingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So sa atong kapanahunan karon, adunay daghan nga mga tawo nga sila nangasayop, nganuman nagsubay sila, nagsunod sila sa ilang kaugalingon og tawhanon nga mga pamaagi. Unya matud pa ni Kristo, wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Busa sa atong kapanahunan karon, brother amado, aduna gyoy daghang mga tao nga nangasayop sila sa punto nga wa sila makasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. Walang imong gisgutan nga dili gid mi magkayusa. Kani ba gitugutan sa Dios ang pagwatak-watak, ang pagkabahin-bahin kay dili magkayusa? Wa ni tuguti gyud, ha? Ang gustos Ginoo nga aduna gid untay panaghiusa, apan dili gid na lagi mahitabo nga magkahiusa kaysa gipamulong na ni Kristo nga nangasayop kamo kay wa mo makasabot sa kasulatan. Well, ato na ring hisgutan kini mga bahina. Kung atong tanawon ang gihisgutan dinhi ni Apostol Pablo sa Korinto kapitulo 1 bersikulo 10. Gining unang Korinto, this is the second book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. Nag-ingon siya dinhi, apan magahangyo ako kaninyo mga igsuon, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyong mga pagkabahin-bahin, kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa panghuna-huna o sa maurang huna-hunaa. So dinhi si San Pablo nagdasig siya tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kita magkahiusa, magasulti sa maurang usa ka butang ug wala unta kanyoy mga pagkabahin-bahin, kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang pagiha sa panghuna-huna ug sa maurang huna-hunaa. Karon, ang imong gisgutan mangyod nga kami dili magkahiusa sa among pagtuo, nagkahiusa ra gihapon mi. Yes, tinuod na, ha? Kung dinhi sa Pinas Sabado, pero didto sa kinini ang Amerika o sa uban nga nasod Biyernes pa. Ini nga ahid ta dinhi. Kung ato ning pamalandungon pag-ayo, gihisgutan manggod ni nga mausara ta sa maurang paagiha, maurang panghuna-hunaa. Will nagkahiusa ba? Kay didto Biyernes nya dinhi Sabado nagkahiusa. Nagkahiusa nganuman. Unang-una, kung imong basahon sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 10, itong basahon ni Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10. Ingon ni ini hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Mao ni ang gisulti sa popular version. Kung ato nga hapitan ang English version, nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Kung atong basahon ang Latina Vulgata, giingon, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Kanang pulong remember o hinumduman mo, adunay duha ka mga punto nga dapat natong pansinon kay nag-ingon ra ba si Kristo na nga sayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan. Kanang pulong remember, unang-una nagpasabot lang gyud nga ang tao malimot. Muna nga gigamit ang pulong nga hinumduman mo or hinumdumi. Pangalawa, dili gusto sa Dios nga ang adlaw nga iyang igpapahulay malimtan sa tao. Muna iyon sa hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado sa Ginoong Dios akon pahulay sa Ginoong Dios nimo. So dunay pahinumduman og kini mao gyud ang igpapahulay nga iya sa Ginoo. Karon unsaon man pagkahiusa ingon ni ini ang atong basahon sa 9. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito. Tama ha? Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios
Nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. Sa gihisgutan sa Biblia, ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. Tandaan nimo, ang gihisgutan dinhi sa Biblia, ang adlaw nga ikapito. Dili bali nga dinhi sa Pilipinas sa Baduna apan didto sa kinini ang Amerika Biyernes pa. Nganuman ang gisulti sa Biblia, ang adlaw ikapito mao ang usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. Nagkahiusa mi nganuman dinhi sa Pilipinas dunay adlaw nga ikapito. Didto sa Amerika duna poy adlaw nga ikapito. Ang adlaw nga ikapito mauna ang adlaw nga igpapahulay. So dinhi sa Pilipinas pud adlaw nga ikapito Sabado mao hinungdan nga nagpahulay, ug dito sa Amerika pag abot sa adlaw nga ikapito nila dito, nagpahulay gihapon sila. Meaning nga bisan og ahita Sabado ang gipahulayan dinhi sa Pilipinas, mao po dito sa ibang bansa. Nagkahiusa ba? Yes, nagkahiusa nganuman kay ang ilang giila nga igpapahulay, ang ilang gituman igpapahulay adlaw nga ikapito. Mao po dinhi sa Pilipinas. Aduna ba'y panaghiusa? Yes, dunay panaghiusa. Nganuman parihura adlaw ikapito, parihura adlaw nga Sabado. Maning gisulti ni San Pablo nga sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ako maghangyo kaninyo, matud pa niya nga mausar unta kamo sa maorang huna-huna, maorang butanga ug maorang paagiha. Nagkahiusa ba mis among pagtuo? Nagkahiusa kay ang giila o gisunod namo nga adlaw igpapahulay adlaw ikapito. Didto sa ila ikapito, dinhi sa Pilipinas ikapito, nagpasabot, nagkahiusa. So Brother Amado Dulay, matinaw ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Karon, kinibang mga puntuhan na pahamugatan sa Biblia? Yes. Kung atong basahon ang Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, tanawa unsay gisgutan dinhi. And I give them the Sabbath a day of rest. Tinaw gyud niya og sa makadaghan ng higayon ako gyud ning ginabasa, ginapresentar nga bersikulo sa panahon nga dunay mga taong gustong magpakisayod umutuki bahin ining mga butanga. Nagingon dinhi, and I give them og akong ihatag kanila the Sabbath a day of rest. And I give them the Sabbath a day of rest. Og akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Tandaan na to, ato lang ning ako ang kay naama po'y mga bata god nga naminaw, ato lang ning huwaron. Karon ni nagingon og akong ihatag kanila ang adlaw nga igpapahulay. Adlaw sa pagpahulay nagingon dinhi every 7th day. Tanaw ha, matag ikapitong adlaw. Every 7th day. Wa mag-ingon every first day. Kung every first day, it means Sunday. Pero every 7th day, meaning Saturday. So kini matinaw nga ang Dios mismo mo'y nagsugo, mo'y nagkaman, nga gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay. Adlaw sa pagpahulay sa matag ikapitong adlaw. Every 7th day. Brother Amado, uban sa tanang naminaw, nahibalo ko nga natinawan una kasabot mo. Kay wa mamoy mga diferensya sa inyong mga panghuna-una. Di mo makuan ka ng sinultihan ba nga, di mo mga special child. Nga tinaw din is inyo nga ang gihatag sa Dios nga pahulay, adlaw ipapahulay, matag ikapitong adlaw. Wa magingon every first day. Kay kung every first day pa, ay aba siyempre, klarong-klaro, Sunday. Pero gingon every 7th day. Mo ni imong makita din his the Living Bible. Unya, kung imo pang basahon, as a symbol between them and me. Unsa ni siya? Mo'y simbolo. Mo'y timaan, taliwala kanako og kanila. So kini imong makita nga ang timaan gyud nga gihatag sa Dios alang sa iyang mga katawhan every 7th day. This is the day of rest. Unya kung imong tan-aw dinhi, timaan kini sa Dios alang sa iyang mga katawhan.
Kamong naa sa probinsya, no? Nagpuyo. Mahilig mong mamuhi og mga hayop-hayop. Maari na ay kanding, na ay baka, unya orkaha na ay manok. Kining manok diha sa probinsya common gyud kaayo ni. Common gyud kaayo ni. Ug unya, nahinumdum ko niadto sa akong amigo ni Brother Dudong Samson nga ning duaw ko siya hapon na nag-uistoryahay miingon niya noy. Kadali lang ha kay ako usa nga paktuktukon ang manok sa buran usa na ako kay namatog na kay hapon naman ko sige dok kay kubantuan na nagkuha siya sa lata nga gibutangan og hinlawan unya niing hakop siya dayon kitsa pastilan ang mga manok nga tua dito sa ibabaw na matog namalik diri sa ubos unya mo itsa siya dito itsa diri. Akong nabantayan nga mabahin ang atensyon sa manok tungod sa mga tuktukon. Ang buot ipasabot mao nga daghan ang pundok sa tuktukon aron magbuwag ang mga manok nga dili kaayo maghuot. Natingala ko nga naay mga manok nga ang pako gipanghigtan og kanang mga sako. Kana bang sako nga kana naang gikuan na giguhay-guhay. Nya nangutana ko niya dong. Tinuyo ba na ang paghigot ni ana? Ingon niya, tinuyo na noy. Ngano man na, siya timaan man na siya. Niadtong miaging simana, duhag yun sa among silingan nagatubang dito sa barangay tungod lang sa manok. Kung ano man, ang usa gipasangin lang niya nga ang iyang manok gikuha, gihilabtan, gikawat. Ang usa mo ingon iya to. Mauna nga, naamagoy manok magkapariha og balhibo, naay manok nga magkapariha pud pulos bay o pulos laki parehag balhibo. Busa aron masiguro nga imo ng manok butangan gyud og timaan. Kini gihisgutan ko ni agig pagpasayon o pagpamabaw sa inyong pagsabot. Karong panahon na hilabihang daghana sa mga pundok o relihiyon, ang tanang mga tao nagawali sa pulong sa Ginoo, ang tanang mga tao nagampo nangalagad sa Ginoo dili man tanan pero kadaghanan nagampo nangalagad nagsimba diha sa Ginoo kun mao mura ba og wala nang pagkahiusa kung mao'y hisgutan sa atong gibasa sa gipamahayag ni San Pablo kay nagkabuwagay man nagkalain-lain ra man mo ingon ni San Pablo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mausa unta kamo sa maurang pagiha maurang butanga ug maurang panghuna-hunaa karon niya balik ta. Ang manok, bisan nagkapariho ang balhibo, mailagyod nga imo tungod kay naa kay gibutang nga timaan. Sa atong kapanahonan karon bisan nagkapariha ang pagsimba, pagtuo o pag-alagad, parihara ng alagad sa Ginoo, pero mailagyod ang iyas Ginoo nganuman naay timaan. Unsay timaan nga gihisgutan dinhi ang adlaw nga ikapito every 7th day. Unya nag-ingon din nga as a symbol between them and me to remind them that it is I the Lord who sanctifies them that they are truly my people. Taliwala sa imong makita nga halos ang kadaghanan nagsimba, nagampo, nagalagad sa Ginoo. Taliwala ni ining tanan kay pareho raman nagsimba, nagampong, nagalagad sa Ginoo. Maila paghihapon ang iya sa Ginoo tungod kay ang adlaw igpapahulay adlaw ikapito. So kung ang dito sa Amerika may adlaw silang ikapito Sabado, dinis Pilipinas may adlaw sa gihapon ikapito Sabado. Nagkahiusa ba? Yes, nagkahiusa gihapon kay nganuman parihura adlaw ikapito, parihura adlaw nga Sabado. Ang punto dinhi nag-ingon to remind them that it is I the Lord who sanctifies them. Aron sa pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Ginoong Dios nga nagbalaan kanila nya gisgutan that they are truly my people. Kinsa di ay ang tinuod gyud nga mga katawhan sa Dios, ang mga nanagbantay sa adlaw igpapahulay adlaw ikapito. So brother Amado, maingon kang naglibog gyud kanamo, ayaw na lang gyud paglibog namo kay kami diri wa gyud mi maglibog namo. So mo ni ang gisgutan, mo ni ang gisgutan nini.
Karon kung atong tan-awon ragud ha, ang pamatiir ragud ninyo ang gihisgutan dinhi sa akong basahon ha dinhi sa MBB. MBB gani maayong balita Biblia. Unsa may gisulti ragud dinhi ato ning tan-awon sa gihisgutan dinhi sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 6. Ingon ini ang gisulti sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 6. Pamatiin ninyo ni ang gihisgutan dinhi sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 6. Ako ning basahon ha. Muni ang gisulti din Exodo Kapitulo 20 versikulo 6. Mauni ang gisulti dinhi. Unya pamalandungi gininyo pag-ayo sad ang inyong nadungog og nabati. Okay, nagingon. Apan ang nahigugma kanako, tandaan ha, apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Matinaw ang gipamulong sa Dios. Apan ang nahigugma kanako, matud pa, apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo. Ang nahigugma di ay sa Ginoo nagtuman sa iyang mga sugo. Pero ambot ba? Ambot og ambot gyud ngano nga nagampo sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, nangalagad og Ginoo, taliwala silang pagampo, pagsimbag, pagpangalagad sa Ginoo, gisalikoy ang sugo sa Ginoo. Kinahanglan nga karong panahon na mugawas na gyud ta sa kasuguan, mugawas na ta sa relihiyon. Makita gini mo nga mailhan gyud nimo bisan taliwala sa pagampo, pagsimbag, pagpangalagad, mailhan gyud nimo. Sa unsa nag-ingon ang atong gibasa nga matud pa dinhi, apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo. Ang nahigugma sa Dios nagtuman di ay sa iyahang mga sugo. Unya dahil ra mag-ingon didto ra na sa nasod sa Israel kana ang butang nga wa gyud na ipamatuod sa Biblia nga ang iyang kasuguan didto ra sa nasod sa Israel. Nganuman, kung imong basahon ang gipamulong ni Kristo sumala sa Mateo 5:18, og sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Langit ug yuta ang gihimong garantiya dito sa Israel nga ingon yung dito ra ng sugo na ay langit ug yuta. Dinhi sa Pinas naapoy langit ug yuta. Ang gipamulong ni Kristo, sultihan ko kamo. Timan niya, nasultian na ba mo? Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman. Mauning gipamulong dinhi, matud pa sa Ginoo, apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. So tanawan na ang pasalig sa Ginoo, iyang higugmaon hangtod pas linibo ka mga kaliwatan. Kinsay iyang higugmaon? Ang nahigugma niya. Kinsa nang nahigugma niya? Ang nagtuman, nagbantay siyang sugo. Dili kay wa na ng sugo. Muna, naluwas na ta pinagis grasya. Tagai mi direk bersikulo B nga ang grasya naghatag og authority sa tao nga musupak na sa sugo sa Dios. Wala ba ya? Kadaghan na gid namo na ihangyo sa inyo nga higugma ami ang among kalag kay sayop man kadiay mi, tagai mi og mga agianan udalan aron mi kasultian. Unya sulti mi kutungod kay aron mi mahibaw, pero wala ni bisan usagod nga nag-text diri, nagtawag, unya nagpahibalo nga ingon ni ini ang insakto o klaro nga pagtuog pangalagad sa Ginoo. Wala. Nagpasabot nga hangtod karon nagpabilin gyud nga inti, walay sulod, walay igo nga kakayahan. Ang pagsulti sa kamaturan gawas nga atong gisubay dinis bala ang kasulatan, kay si Kristo nagingon nangasayop kamo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Sumuni ang gihisgutan dinis balaan nga kasulatan. Karon kay
ang nahigugma ngadto sa Dios nagsunod man di ay nagtuman sa iyahang mga sugo. Ang pangutana, ikaw karon nahigugma ka ba sa Dios? Aba siguro ang kadaghanan moingon, yes, nahigugma ko sa Dios. Pero kumusta man ang sugo sa Dios imo bang gisunod ituman kay nahigugma ka man sa Dios? Diha ra masangit na pod. Nga naman tungod kay wa na sunda og tumana ang kasuguan sa Dios. Karon brother amado, gikalibog mo nga diin didto sa Amerika, Biyernes pa dinis ato Sabado na dili magkayusa, nagkahiusa kay ang giila nato dinis Pilipinas adlawng ikapito Sabado igpapahulay, maupod dito sa Amerika giilan lang ikapito Sabado ug mao ang adlawng igpapahulay. Diin ta magkahiusa diha sa adlaw nga igpapahulay, diha sa adlaw nga ikapito nagkahiusa kay mo'y tuyo sa Dios nga ang tao sa pagpangalagad sa Ginoo magkahiusa. Higala, makighiusa ka ba sa Dios? Kung makighiusa ka sa Dios, unsay rason nga hangtod karon imo paghihapon gisupak ang kasuguan sa Dios? Unsay imong rason nga hangtod karon imong ikulipa ang adlaw igpapahulay nga iya sa Dios nga matud pa kini mao himo ang nahimong timaan taliwala kanako og kanila? Gisulti baya kini sa Dios? Nga angapan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, ako silang higugmaon bisan pa sa mga linibo ka mga kaliwatan. Ingon ni ana ang pasalig ug saad sa Dios. Ang kuna ang pasalig, ang kuna ang saad sa Dios. Nga kun ato pagyud nga pagabasahon dinhi, mga kaigsoon na makigalaan, dinhi sa the Word of God o kun ang pulong sa Dios sa Pinadayag kapitulo 14 versikulo 12, ingon niini ang gipamahayag o sa Pinadayag kapitulo 14 versikulo 12, pamatian ninyo ha. Nag-ingon dinhi matud pa dinhi, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Bikuno sa mga taong nagsimba, sa mga taong nagampo, sa mga taong nangalagad sa Ginoo, kinsa man ang moingon nga kami dili mi katawhan sa Dios. Sama lagi sa manok, managsama, manok parihag balibo, karon managsama ta, nagampo, nagsimba, nangalagad sa Ginoo. Pero mailag yun nga imo na, bisag sa parihuran, nagsimba, nangalagad sa Ginoo, tungod kay naay timaan. Tandaan na to na naay timaan. Bisag kapila pa na, magsagol-sagol ng imong manok sa ubang mga manok, mailhan gyapon nimo tungod kay naay timaan. Sa samang pag-agi hilabyan daghana sa mga relihiyon karon, nagtuo, nagsimba ng alagad sa Ginoo, nagambo sa Ginoo, pero mailhan gyapon ang iya sa Ginoo. Pamatian nyo, 14:12 nagyon. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Kalom na, mga katawhan sa Dios. Kinsa man ning katawhan sa Dios? Sila ba dito? Siya ba diha? Kita ba dire? Gingo dinhi nga nagtuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga mainantuson kamo. Kinsa kining katawhan sa Dios? Ingon ni nga nagtuman sa iyang mga sugo. Busa kung duna na ganay tao nga nanudlo nga di na ta mosunod, di na ta matuman anang sugo, kana dili na katawhan sa Dios. Kay ang katawhan sa Dios nagtuman sa iyahang mga sugo, maunay gisulti sa Biblia. So brother amado, dulay itugot unta sa kahitasan uban sa tanang naminaw karon nga naablihan ang inyong mga salabutan, nahayagan mo sa pulong sa Dios nga unta inyong mahangpan ang kamaturan kay nagsultir ba si Kristo na nga sayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Brother amado, dulay uban sa tanang naminaw, unta dili ninyo pagahion ang inyong mga kasing-kasing samtang inyong nasabtan o ginapamatian ang pulong sa Dios. Panahon na nga kamo muduol o moalagad diha sa Ginoo. Sa inyong mga nakasabot nga mga hunahuna, si Brother Isaw maghatag og dugang pagpasabot bahitungod ni ining mga bahina. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og ato sa pasalamatan atong higalas pagpadangat sa pangutana. Sa dili pa ta mohatag dugang pagpasabot ato sa nimbasahan na puno nga mensahe niya si Brother Noel Mandriza. Mayong gabi kapaglaom, pakigreet ko sa Mandriza family. Hinaot nagmagpadayon lang ning programa sa kahanginan. God bless. Salamat. Natuta mga kaigsunan og makiglans paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana.
kabahin sa atong higala nga niabot jud ang kalibog kunos yang hunahuna kay diriya sa tuwa mga Seventh Day Adventist sa Pilipinas Sabado man ang giilang adlong ipapahulay nya didto sa kini ang America area sa ibang bansa Bernis man. Actually mga kaigsunan og mga kiglaan pareho ra gyud ang adlong igpapahulay sa Seventh Day Adventist sa Pilipinas o sa lain nga bansa. Na misinterpret lang inyo mahigalag mga igsuon nga naman ang Seventh Day Adventist naamgoy mga programa nga pagahimuon sama niya ng Week of Prayer or Church Crusade or mga unsa na nga programa mga kaigsunan niya naapoy kini ang program ang Seventh Day Adventist matag Miyerkules sa gabi o Biyernes sa gabi mga kaigsunan. Ang Miyerkules sa gabi gitawag na siya og prayer meeting o nya ang kanang Biyernes sa gabi gitawag na siya mga kaigsunan og bisper meeting kanang pagsugat sa adlong igpapahulay ba samas inyong gihimo bitaw o panahon sa bulan sa Disyembre sa dili pa mo abot ang Disyembre 25 mag-celebrate na mos Pasko dinhiya sa Disyembre 24. So sasama nga kaagi nan karon ang gihimo mga kaigsunan di gid na mahimo nga dili magkasinabot ang mahitabo dili gid na mahitabo nga dili magkasinabot ug di sa gid na mahitabo nga magkalahi-lahi ang adlong igpapahulay nga gisunod o gibantayan sa mga Seventh Day Adventist. Kaya nga naman usara ang adlong igpapahulay nga gisunod o gibantayan sa Seventh Day Adventist o kini nga adlong igpapahulay mao ang adlong ikapito nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Naalang mga adlaw nga ang mga Seventh Day Adventist dunay programa sa simbahan pareho ra gyapon pagsimbag pagdaig sa Ginoo pero dili na pasabot nga naghimo na sa pagsaulog sa adlong igpapahulay mga kaigsunan ug mga kiglaan dunay programa ang adlong igpapahulay gyud sa mga Seventh Day Adventist sa Pilipinas ug sa naglain-laing lugar mga kaigsunan naglain-laing nasod pareho ra gyud na nga adlong ikapito kay di man na pwede nga ang gitudlo sa balaan nga kasulatan adlaw nga ikapito mo adlaw igpapahulay atong sa ulogon sa adlaw nga ikaunom mga kaigsunan ug makiglaan ngani kung ato nga tan-awon ato nga basahon ang nasulat sa Leviticus chapter 23 verse 3 ingon ani ang gisulti sa Dios kung ato ning tan-awon sa English Contemporary Bible. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. So ato gid na nga timan-an ang gihatag nga paggiya sa Dios alang sa matag usa kanato nga sa matag semana duna tay unom ka adlaw alang sa pagbuhat sa tanan nato nga mga buluhaton o trabaho mga kaigsunan ug mga kagiglaan. Apan ang matag ikapito sa matag semana ang gingon sa Dios kini balaan og alang kini kaniya nan kung atong padayon nagingon no matter where you live you must rest on the Sabbath and come together for worship. So ang gisgutan sa Dios bisan asa man ta nagapuyo so pasabot dili lang kay sa Pilipinas dili lang kay sa USA kun dili sa bisan asa ka nga dapit nagpuyo sa kalibutan sa matag adlong ikapito gikinahanglan mo pahulay og magbalaan yud ta mga kaigsunan og mga kaiglaan nan kung ato nga tan-awon unsay buhaton sa adlaw nga ipapahulay adlong ikapito kung aton tanaw nagingon kung atong tanaw nagingon mga kaigsunan no matter where you live you must rest on the Sabbath and come together for worship. So panahon sa adlong igpapahulay musulod pagsimbahan ang ato dang himuon pagbalaan, pagpahulay ug pagsimba sa Dios mga kaigsunan ug mga kiglaan. Masabot nga diha day sa adlong igpapahulay kung ang tao musulod sa simbahan kini siya naghimo day sa pagbalaan, sa pagpahulay ug sa pagdaig sa atong Dios mga kaigsunan ug mga kiglaan. Nan kung atong padayunon ang sumpay nagingon this law will never change. So ang inyong nga dungog klaro og tataw nga ang gisulti sa Dios ang balaod may tungod sa adlong igpapahulay sa matag ikapito kaadlaw sa matag semana
kining balaura dili gayud mausab. Si kinsa ang nagsulti? Ang Dios, mga kaigsuunan og mga kaigalaan. So kung imong lantawon og susiyon, gipamatud-an sa Biblia sa balaan nga kasulatan nga ang adlong igpapahulay mao, mga kaigsunan, ang adlong ikapito og kining adlong igpapahulay matag adlong ikapito sa matag simana, mga higala og mga kaigsuunan. Kung ato nga lantawon og susiyon, ingon ani mga higalag may gisuon. Si Kristo ang iya nga nabatasan sa matag adlang igpapahulay, naagyod siya sulod sa simbahan, sulod sa sinagoga. Karon kay sa ato nga gibasa, mga kaigsunan, gipasabot man sa Dios nga panahon day ang tao mosulod sa simbahan sa adlong ikapito, adlong igpapahulay, kini nagbalaan, nagpahulay og nagdaig, nagsimba sa Dios, mga kaigsuunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, kini ang wala magkagubot or kini ang wala, dili ingon nga wala magkasinabot ang mga Seventh-day Adventist sa Pilipinas ug ang sa ibang bansa, kundili nagkahiusa. Kay nga naman bisan pa man, mga kaigsunan, nga musulti or mangutana ta sa mga Seventh-day Adventist nga mga Pilipino nga tuan na namuyo sa laing bansa, ila man gyud na isulti nga adlong Sabado sab sila nagpahulay og nagbalaan, nagsimbas atong Ginoo, mga kaigsunan. Kay nan lagi ang gitudlo sa Biblia, ang adlong igpapahulay mao ang adlong ikapito sa matag simana, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Den padayon ta, kung ato nga lantawon og susiyon, dinhiya pod sa gisgutan sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, kung ato ning basahon dinhiya sa The Living Bible, panahon nga si Kristo nagpakataw niining kalibutana, iyaha gid ni nga nabatasan or nakinaiyahan nga sa matag adlong igpapahulay, mga kaigsunan og mga kiglan, naagid sa simbahan aron sa pagpahulay og pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong tanawon ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 sa The Living Bible, nagingon, when he came to the village of Nazareth, kanang pulong when he came, referado na ngadto kang Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong padayon nagingon, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday. Kanang pulong he went as usual, kanang sa ato nga pinulungan nag-iisgot na og sa iyang nabatasan, no? Kung atong tanaw nagingon, he went as usual to the synagogue on Saturday. Ang pulong sinagog sa ato nga pinulungan karon nagkahulugan ka nagsimbahan, o kanang pulong Saturday imposible sagdi mo makasabot, mga kaigsuunan og mga kaiglaan, kung sa ato pa Sabado nan kung atong padayonon and stood up to read the scriptures. Doon na say mga tao nga pilosopo nga mosulti nga diha sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ang imong makita og mabasa si Kristo naa sulod sa simbahan aron ras pagbasa, dili sa pagpahulay. Common sense na lang, mga galag, mga igsoon. Ang essence or ang unod sa adlong igpapahulay mao, mga kaigsunan, ang pagsulod sa simbahan aron sa pagbalaan o pagpahulay, pagdaig, pagsimba sa Dios. Nang kay si Kristo misulod man sa sinagoga, sa simbahan sa adlong igpapahulay, masabot na nimo nga si Kristo nagbantay, nagbalaan, nagpahulay sa adlong igpapahulay, mga kaigsunan og mga kiglaan. Doon na lang kay mga tao nga kusog, mga tarungan, kay dili lagi gusto nga mosunod og motuman sa pagtulunan nga iya sa Dios, kay nawili sa paggunit, sa paghayid, sa pagtulunan nga gikatudlo sa mga tao, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Nan kung atong padayonon ang bersikulo 31 nagingon, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Kanang inyong makita og madungog, mga kaigsunan, sa ato nga Facebook Live nga gisgutan, in the synagogue every Saturday, but pasabot gid na nga nabatasan og nakinaiyahan gid na ni Kristo nga sa matag adlong ikapito, adlong Sabado, naagid siya sa sinagoga, sa simbahan aron sa pagpahulay, pagbalaan sa adlong igpapahulay ug pagpanudlo sa mga tao kung unsa kaimportante
ang pagsunod og pagtuman sa pulong sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Dili lang kay si Kristo ang nagsunod og nagbantay sa adlong ikapito, adlong Sabado, kundi pati ang mga tinun-an, mga apostoles ni Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga Sabado. Kung atong tan-awon ang gisgutan, mga buhat kapitulo 13 bersikulo 42 ngadto sa 44 ingon ani ang gisgutan og sa pagpanggula nila. Kanang pulong og sa pagpanggula but pasabot gikan sa sulod mga kaigsunan og mga kaiglaan. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, kini si Pablo og Bernabe tinun-an ni Kristo, apostoles ni Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilin kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. Kanang pulong gisgutan nga og ang mga tao miotros pag mihangyo sila nga isulti unta sa ilang mga dungog pag utro sa sunod nga adlaw igpapahulay. But pasabot mga kaigsunan og makigan nga si Pablo og si Bernabe ang mga tinun-an ni Kristo nagsunod og nagbantay usab sa adlaw igpapahulay, nagbalaan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong basahon ng 43 nagingon og pagkatapos na sa tigom sa sinagoga, daghang mga Hudiyo nga mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuohan sa mga daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudiyo. Ato sa nihunungan kanang pulong Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudiyo, but pasabot kana mga kaigsunan Hudiyo og dili mga Hudiyo. But pasabot kaniadto pa panahon sa mga apostoles, dunay mga dili mga Hudiyo, mga hintil, mga kaigsunan og mga kaiglaan nga misunod og nagtuman sa adlong igpapawlay nga mong adlong ikapito, adlong Sabado, mga igalag maigsoon. Nganong ato maning nga gipasabot tungod kay duna say mga tao musulti nga ang early Christians, ang unang mga Kristiyano ang gisunod og gibantayan ang adlong Domingo og dili ang adlong Sabado. Pero asa man ang ilang pagpamatuod nga ang pagpamatuod sa Biblia, mga early Christians, mga Hudiyo og mga dili Hudiyo nagsunod og nagbantay man sa adlong ikapito nga mong adlong Sabado. Kung atong padayon nagingon, mikuyog kang Pablo og Bernabe nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Ang 44 nagingon og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay nga mong adlong ikapito, adlong Sabado. Mismo usab ang mga tinun-an, mga apostoles ni Kristo nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay nga adlong ikapito. Nagkahiusa diha pod karon sa mga Seventh-day Adventist, mga kaigsunan og mga kaiglaan, dili gyud na mahitabo nga magkalahi-lahi ang pagtamod sa adlaw nga adlong igpapahulay, kundi na nagkahiusa pod na kay diha sa doktrina sa Seventh-day Adventist tibuok kalibutan ang adlong igpapahulay nga gitudlo og gipasunod, mga kaigalaan og makaigsunan, usa lang ka adlaw og mao kana ang adlong ikapito, mao ang adlong Sabado, mga igalag maigsoon. So ang inyong nadungog karon lunsay nga katin-awan pulong sa Dios, mga kaigsunan og makigalan. Wala nang tayo igong panahon alang sa pagtapos sa atong programa niya ang atong closing song, mayngon man ang atong closing prayer. Mga higala magampo pa among mahigugmaon dalang tanan nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan mga nagapaminaw karon, dad-ades kahayag sa kamaturan, kabigas, pagduol, pagpangalagad kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Isay dito, ug inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June dito. Magaingon sa inyong maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.